Handumana so sa ka. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga magkatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Ellen. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit kanag-uluhan. Someone You Love. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Mokining. Usa ka babae nga nagpuyo sa Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Ellen. Lin, taon-taon na magyugong nanguyab mo. Huwag pa niya pang chance? Philip, sorry ha. Pero dili pa magkuandam uy. Maong hatagi pagit ko og panahon aron huna-hunaon na. Sige lang, Lin. Andam yabang kong magpaabot kung kanus ako maluoy na ako. Pero maulang gyapon ha. Kuwaunti ka sa inyong eskwelahan aron ihatod ka sa inyo. Kay bahala, Philip. Oy, Helen. Unsa man uyab na mo anang Philip? Kada adlaw naman lang na siyang muhatod ni mo pauli din sa bahay gikas sa eskwelahan. Ha? Dili pa mauy. Wa pa na nako siya gisugot. Wa pa di ay, pero effort malagi kaayo na nimo. Ako din na siyang giingnan ma nga dili pa ko andam. Nisapot naman sa siya. Wa masada na ko siya pugsa ron may mohatod na ko pauli din sa ato. Iya man ang gusto. Nahala. May rasad noon kay gatungha pa ka. Sige maoy, mag-ilis ako. Uy, day, upag yun ay masulta si Philip, no? Pila naman kabuwan, sige panguyab ni mo. Wa pa day uy. Ambot ba day uy? Okay naman siya pero murag dili pa lang gyud ko andam. Hala, no? Sa akong tanaw, day bayan, no? Buutan siya og responsable. Gentleman ko kaay siya ni mo, di pa? Mao pa day? Hala, uy! Maong ikaw, mintras buang pakinat ni mo, subta na dayo na. Ikaw lang, mapulaan ka din, mo na, magmahay ka. Day. Oh, tinuod, Lin. Imo na kong gisugot. O lagi. Nga naman, dili ka? Ha? Dili, uy. Ganahan yung kay ko. Thank you, Lin, ha? Thank you nga, naluoy ragid ka na ako. Hagbay ragid ko nagawat nga, imo na kong sugton. Salamat kayo, Lin, ha? Basta ha. Batagi mo lang kung binuangan ha. Lin, dili na mahitabo. Tungod kay mahal kayo, tika. Buhon kung pwede na ang tanan o kung naan ako'y igong tinigom. Pakas lang tadayon ka. Wow! Kasal agad? Oo. Kung sa maday hinungdan nga, nag-uyab-uyab pa ta. Nga nagpaabot ko ni mo pinakabuhan aron imo lang itong sugton. Anak bila pa dong, di ba? Ikaw, gyud. I love you, Ellen. I love you too, Philip. Uyab na mo si Philip, no? Unsa ma? Ay, sos, imo pa mamimbuang mas papa ni mo. Klaro naman kayo. Holding hands gani kay mo ganinas gawas. Uy, lain na gud nimo ma. Mangliili ka di ay? Eileen, kami sa mama ni mo. Huwag may pagsupak ka ng bataa. Kanas Philip. Kaya tanaw na ko, seryoso siya siyang tinguhan ni mo. Pinangga ka niya. O makita na kong iyang respeto dihan ni mo. Maong, okay na ko. Basta human lang yun sa imong pagtuon. Salamat kaayo ninyo ma. Pa, To, duwa na siya may eskwela na. wa pa. Kay sila ra maguna duha si ang mama. Unya dili naman kaya si ang mama nga patiwason siya sa kolehiyo. Maong nanarbaho na siya ron pa. Mao ba? Pero ganahan gid siya mahuman pa. Gani, nagtigom siya ginahinay ron para makatiwas lang gid siya sa iyang pagtuon. Maayo yun noon. Mas maayo sa yun nga doon na may diploma. Tuon kay maroon ay bugto nga butang nga dili magkawat ninyo. Salamat ma, Pero pa. di man siya mong lulapuhon na. Anihan na siya. Ano ato may mamat pagayo. Sige pa.
Ingon si Papa nga panihiyon ka niya sa amo inig birthday ni Lola pohon. Love, dili ta mauwaw, ana. Love, ganun mo man ka, uy. Mas mauwaw ka kung si Papa ni nang imbitar ni mo pero imong balibaran. Love. Mong ayaw ka uwaw ha. Dili man bitaw may mamaak. Love! Congratulations! Happy kay ko para ni mo, love. Thank you, love. Ikaw na po niya sunod. Gusto na, Ellen, Philip. Mga tunatas bahay kay, gutom na. Oh, maogyod, hasta ako gigutom na. Philip, ayaw na lang pag-uli, ha? Dito na lang sabay. Pagda na lang unyag sudan parang mama ni mo. Sige, tita. Thank you. Love, happy kay ko kay tulo nam di nakatuig mo. Unya, lost na kay ko sa inyo. Bisan gani ako, love. Wa ko ga-expect nga. Ingon ni Anita ka welcome nilang mama o papa. Maong dili ko gusto nga magubay lang pagsalig na ako. Unya, kay nakagraduate ka naman. Unya, gitar mang duha din sa imong kwarto. Pwede na ba? Ha? Ikaw ha? Mapahimuslana na kayo kasi gayon. Mabigsalig na kayo sila nato. Di, oy, joke ra, oy. Joke pa? Alibi? I love you. I love you too, love. Love kayo, Karen. I love you more, Philip. Hala, no? Taod-taod ang sad kibang Philip day, no? 5 years naman, no? O, day. Unya ka na sa ama na yung planong pagkasal? Sige na bighiskot, day, pero kuwang pa man daw yung tinikom. Unya na lang daw. Mao ba? Hala, uy, makasuya. Invite ba yung ko, ha? Siyempre, no? Flower girl, unya ka na mo kay gamay kay kagay. Wow, nagsalita. Love, good news. Unsa man na, love? Love, nanak ko'y bagong trabaho. Uy, mao ba, love? Wow, congratulations, love! Anak lindot, love, kay mas dako akong sweldo, love. Mas dali kong makatigom para sa atong kasal. Wow! Thank you, love. Ay, excited na bayagid ko. Dili na ko kawat, love, nga magpuyo na kita sa usa ka bay. Bisag ako gani, love. Love, kaayo ti ka. Mas love di ka. Ellen, wa na malagi ko kakitang Philip nga mag-anihan sa bay. Tagsa na lang yun kaayo. Busy lang siguro, ma. Mao ba? Imbitara unya ito panihapon din sa bay. Sige, ma, akong taksan. Tagsan na lang tuod kayo siya manhi sa bay. Nga kaniad po. Sawa pa na siya magtrabaho sa bag-o niya gitrabahoan ron. Kada adlaw mo siya makapit din sa bay. Kung taksan pa na ako, dugay na kaigting reply. Kanya kong tawagan po, dili sad mo tupag. Uy, Ellen, nagbuwag na mo si Philip. Ha? Oo, mananti nga naman di ay. Kita magugkod niya sa kahigayon diha sa restaurant na ikuyog babay. Gamayon nga babay. Tinuod ka, auntie? Aw abot lang sa kahaha. Kay basig kauban to sa trabaho kay naka-uniform ang gid silang duha. Mao ba, auntie? Sige, auntie, salamat. Ay, Diyos ko. Kakusag sa kong kulpa. Dili lang ko nasakto ang niya sa kong una-una. Ako ning susihon. Oh. Kinsa man ibayhan na magsigigtag niya sa pictures niya sa Facebook. Dili tuod kay sila rang duha ang niya. Daghan sila. Pero, hapit ka na picture, dugol ra kayo sila. Distansya ra gamay. Kalain sa kong gibati. Dili na igong basihan, pero sa ikipakita mga lihok na ko ron. Mura na kong nagduda.
Ganahan na makikita ko niya. Tug-ani ko tinuod. Doon na kabay way gisulti na ako. Love, Wala ko kasabot sa mga ipakitang lihok, Philip. So ka na natawat ka ng imong bagong trabaho? Tagsa na lang kayo ka mo bisita na ako sa bahay. Doon na nabaylain. Oh. Tugani ko sa tinuod. Maluhay ka, tugani ko. Ellen, I'm sorry. So doon na nagadi ay. Wala ko tuyo, ah. Dili na ko. Ganuman! Ganuman! Ellen, Asa ko napita na sa'yo? Gitarong ka na magdawat sa bahay. Ganuin mo din nabuhat na ko. Asa ko kay pagsalig sa mga magpapali mo, pero nga naman! Nga naman! I'm sorry, Ellen. Pero, Hello! Dili ko may matapos ini. Sorry, Philip. Pero makigbuwag na ko ni mo. Salamat sa tanang kalipay nga imong gihatag nako. Pero sa watay tanang kasal, magkikatuwa ko kasaligan ka. Nakay baruganan. Huyag ka naman dahil kayo. Ellen, At karon, wa pagid ko makasulti nilang mama ug papa nga wa na mi si Philip. Tungod kay dili pa ko andam nga magpahibaw nila. Sakit kaayong dawaton. Nga dili lang ako ang nisalig ni Philip. Kung dili sila pud mama ug papa. Abi na kung kami nagyud sa usag-usa, pero dili man di ay. Kung dili gud maayo nga mulaom sa butang nga wa pay kasiguruhan. Kay kung doon na may permanente din sa kalibutan, kana mao ang mga kausaban. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Alicia, 20 anyos, minyo, ug may ka-live-in. Nagpuyo sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Kining akong suliran, punto legal. Mahitungod kini sa nahimo kong bana. Nagkabuwag man gud mi, ug aron hisabtan, sugdon ko atong 17 anyos pa lang ko, diyang nikuyog ko sa akong iyaan o pamista. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, Alicia. Oy, ni aman lagi ka. Wa day mo'y klase. Halidi ba yaron tiya? Uy, pagka-timing. Kuyog na lang tana. Asa man ta tiya? Pista man sa ilang tiya ni mo masing. Muadto man ko. Kuyog na lang ta. O sige tiya, kay ganahan sa baya ko sa lugar nilang tiya masing. Mao gid niya akong ganahan sa ilang pista din ni tiya masing tiya. Kay aligri kaayo ilang pista din nino. Nagyoy banda-banda nya na trumpets. Wag gid nila wag tanga ang kinaraan. Maong ganahan sa yung kung muanhi sa ila basta pista. Onya, sige lang kagtanaw na ilang kalingawan diha. Wa ka pagutoma. Mamauli sa ta sa ilang tiya ni mo. Mga unsa ta. Luto na siguro rong lechon nga ilang gituyok-tuyok gadina. Nabusog man kusman ni og popcorn nga akong gikaon tiya oy. Pamilita! Uy, kinsa man na siyang pagkalinalang. Wala ka makailan ako ba? Uy, kang kinsa man kang anak nga nagmamamang ka nako. Ang parente ba ta? Wala gid ka makailan ako, Ma'am Melinda. Si Tata ang tao ni uy. Tata. Tata gud. Tata. Ay! Ang linudhan ko sa kasal din eh. Oo, Ma. Kumusta naman ka? Ay, okay ra. Pero tiguwang nalagiin taon, halos di na makaklaro. Og malimtano na gid kaayo. Ay, kumusta naman din mo sa imong asawa? Pila na may anak ninyo? Patay na intaon si Michelle, Ma. Uy, unsa? Uy, nga nugod taon, kabata pa nimong nabiyudo. Mao lagi, Ma. O gagmay pa yung taon ng mga anak. Pila may inyong anak? Duha, Ma. O naata na ako. Tuo di, Ma. Adto niya ta sa amo na. Kay naghikay man mi. Ay na, maog yun ni, ganahan akong mamista din eh. Kay daghang imbitasyon, di yun ta mapas mo. Na adto lang kita sa amo. Oh, may gwapa man kang kuyog, Ma. Ang ako ning pag-umangkon, si Alicia.
Alicia, ang akong linudhan sa kasal, si Tata. Pero naunsang na biyudo naman dainig sa'yo. Ato na ta sa amo na. Ma, Alicia, ato na to tiwaso ng ato istorya. Uy, mauday na yung mga anak ninyo. Ay, gagmay patuod. Lap-lap ko! Oh, Uy, ha? nagpasabag ka man gud ni Alicia, Chichi. May kugta, uy. Sige ra, oy, okay ra. Agoy. Nakauyon man na siya nimo, Alicia. Basta nagtuon na siya nga ikaw ang iyang mama. Ha? Oh, kasaba ba ng cellphone ni mo, Alicia? Amo man tos tata, tiya, oy. Gipanguyaban man ko. Unsa? Uy, siya di ay na. O tiya, nay, sige kog samok sa text ay, kay nangita ko no ang iyang anak nako. Basin ko no nga, ako na ang ipuli sa iyang asawa. Oh, sige. Usa tiya, musugot ka? Ay, buotan ka to si Tata, oy. Ug may tarong trabaho. Maong ako, buto ko ni Tata nga mo'y mahimo di bong mabana. Tiya! Disisiti anyos pa ko atong higayuna. Wag gid unta ko'y gusto nga sugton si tata. Kay maguwang wag kay nako. 32 na anyos na gud siya. Apan gipugos gid ko ni tiya. Gani, gipakasal gid mi niya. Og kay minor de edad man ko, gikasal mi sa binukid nga paagi. Buotan bayas tata. Gipatiwas ko niya og eskwela bisan og kasal na mi. Apan mao lagi, siluso kaayo. Unya halos butan ko sa akong mga libok, sa akong ikuyog ng mga tao, sa akong angeng ibarkada. Unya, bawal gyud ang lalaki nga ibarkada o kaistorya nako. Unya, usa ka higayon ni ana nga na mauli mi sa eskwelahan kuyog sa akong mga classmates, nakit-an ming tata. Unya, Isa to kuyog nimo? mga kuyog, daghan gud mi. Unsa naman sinasukan nimo oy? Nga mga classmates man to nako. Classmates. Ilara ko ninyo! Mauday nga nahapunlan mo. Kaya paris-paris man imong pamauli. Duhang lalaki, duha sa kababae. Paris-paris ba oy? Pataka gyud siya sulti. Nahaponan mi kay magibuhat pa man gud mi sa eskwelahan. Ilara ko ninyo eh! Pamutos sa Alicia. Unsa? Pamutos. Layas. Oh. Layas ha? Kay nauwaw na kay ko nimo. Nga bisag kinsa nalay lalaki nga ikuyog sa akong asawa. Unsa? Unsa? Nagbuwag mo? Da, may sa tiya oy. Kay wala sad ko makauyon sa batasang tata. Sige lang selos bisan way igong rason. Magsigil na mig-away ana. Bisan sila ras Venus ang akong kuyog. Ang akong lang mga classmates. Unya pasangin lang naman og paris-paris. Mo nga wala ko mag-uol oy, nagpalayas ko niya oy. Aron may kagawasan na sad ko nga makauyab og laing lalaki nga ikisinabot nako. Oh, Alicia. Ako nalay, patiwas ni mo og pa-eskwela, Alicia. Marvin, May trabaho naman ko. Makabuhi naman ko nimo. Marvin. Sige na. Siguro, mao nagkabuhag mo sa inyong way klarong ba na tungod kay kita hangay sa usa ko sana to. Marvin. Uy, naunsa ka man, Alicia? Nakig-ipon ka na di ay og laing lalaki? Hindi man kanibaw anak tiya. Ni Tata, gitawagan ko. Nga may lain ka na kunong kaipon. Da, say labot niya gud. Unsay labot ni Tata, ha? Nga ano ko taong nakaingon ka, ana? Nga ba naman mo siya? Ingon ang parents ni Marvin tiya. Dili ko no valid tong kasal-kasal namo ni tata. Kay binukid naman tong nga kasal. Unsay binukid? Tinuod to nga kasal, oy, Alicia. Ayaw to yama-yama eh. Pwede kag yung makiha, anak ni Tata, og panapaw. Unsa? Hala, si tata man nga nawag. Tubagon ko ka. Naman, mahadlok ko niya. Hello. Kumusta naman mo sa imong kaipon? Oh, going strong. Kay dili man siya parehas nimo nga igihan si Luso kaayo. Okay, pag-enjoy. Kay bilang na lang ang mga araw ninyo. Oh. Ikihati ka. O ipapresyo pa mo duwa sa imong kaipon. O pabayron ti ka sa gasto nako sa kasal nato o sa akong pagpa-eskwela nimo. Unsa?
ako sa akong bana nga iya kong ikiha og ang akong kaipon. Ipapreso ko namin niya sa akong kaipon og pabayron sa tanan niyang nagasto nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakasal mi sa akong bana 17 anyos pa lang ko. Binukid nga kasal nga gitawag sa amo. Kay lagi minor de edad palagi ko adto. Balido ba tong among kasal? Ikaduha pangutana. Nagkabuwag mi sa akong bana tungod kay dili mi magkasinabot. Tungod tingali sa age gap namo. Kay 17 anyos pa man ko adto ug siya 32 anyos unya byudo. May nakaingon ako nga pwede ko kunong ikihang akong bana adto kay minor de edad pa man ko. Pwede ba? Ikatulong pangutana. Pabayron kuno ko sa akong bana sa tanan niyang gasto, ilabi na sa iyang pagpaeskwela nako ug sa gasto niya sa among kasal. Makabayad ba ko? Kay nagbuwag naman mi. Pero siya may nagpalayas nako. Ikaupat ug katapusang pangutana. Ikiha ko mi sa akong kaipon sa akong bana kay nag-ipon mi. Mapreso ba mi sa akong kaipon nga wa man sad mi anak? Makagukod ba di ay siya nako bisan og wa mi papel nga gikuptan sa among kasal? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alicia. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako gihapon karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problemang may punto legal. No, pero of course ang ako ang partner nga si Dr. Obra, although ako raman gyud gihapon sa karon adlaw ang inyong madungog, sa laing adlaw po si Dr. Obra ang mutubag sa inyong mga pangutana nga naay punto legal, no? Pero both of us can answer ang inyong mga emotional, personal, mga behavioral, mga problema nato sa ato ang karelasyon, sa ato ang pamilya, sa ato ang bana, sa ato ang asawa, sa ato ang higala, kauban sa trabaho. Maski unsa pa ng mga pangutana, mga sukintig paminaw, mahimo gina ninyong ipadala diri namo. Ato ang email address, suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong Suliran Official Writers page. Pwadasad, atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, lain-lain o klase-klaseng pamaagi ang amo ang gihatag og gidalit ninyo para madawat yun namo ang inyong mga suwat, mga sukinting paminaw ayaw na gyud ninyo dugaya. Ipadala na ng inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, ha? Di ta maikog, di ta mauwaw tungod kay kitang tanan na amang gitay mga giagian nga mga suliran ug mga problema ba. Wa gyoy tawo nga perpekto, wa pud gyoy kinabuhing walay mga problema. Kitang tanan na agitay giagian. And ayaw lang gyud mo kalimot nga kaning mga problema nato lumalabay ra gyud ni. No, di gyud ni ingon nga hangtod sa hangtod gyud ning ato ang mga problemas kinabuhi, no, mga sukinting paminaw. Di ta masubo, mahuman ra gyud ni, di ta mawagtangag pag-asa, di ta mawagtangag paglaom, kay naa gyud ni kahumanan o kasulbaran ang tanan. Ingon sa ato ang quote, no, the less you respond to negativity, the more peaceful your life becomes. Tinuod ba yan na? Di gyud tanan nga mga bati, mga tao nga toxic, mga sitwasyon nga negatibo kaayo kinahanglan gyud nato patulan sakyan nga kaabi bati ang imong gibat ang kanang nahitabo imo sa gyung galmon nga kanang imong yung patulan ba nga abati na lang gyud ni tinuod gyud, no, ako na gyud ako dili gyud na ingon ana kanang naay times nga di na lang gay nato pasagdan na lang nato, di na lang nato tagdon mas malinawon ang ato ang pamati ug ang ato ang kinabuhi. Kinaagi uban nga mga tawo nga medyo negatibo gidalas ato di na lang gyud na nato patulan, no, ug huna-hunaon. And ato ang letter sender, hello and greetings sa mga taga Dipolog, Zamboanga del Norte, kay dinha gikan ang ato ang letter sender nga si Alicia. Ako lang in-greet ang mga Bernard ug mga Ma family, si Tita Christy Ma ug si retired Judge Perry Ma ug of course kang Yaya Rose ug kang Counselor and Attorney Doug Christopher Popoy Ma. Hello ug maayong pagpaminaw ninyo dinha sa Dipolog. Hinaot unta nga mahuman lang ning pandemya, makabisita ko ninyo din hapukon. Ayo mo, hello, no? O, ang nahitabo ni Alicia, sa edad nga 17 years old siya, naminyo man ni siya byudo nga 32 years old. Arranged wedding kuno tong gihimo. Ang iyahang-iyaan ang nagmaneho, o kay dili pa man sila makasal, kay of course, 17 pa man.
Dito sila sa gitawag nilag binukid nga kasal or gitawag nilag daga na minyo gyud sila o gipabalik siya og paskwela sa iyahang bana. Apan nagubot na hinuon kay magselos man ang iyang bana sa iyang mga classmates nga kakuyog. Maong gipalaya siya og nakakita og laing kaipon. Paghibaw sa iyahang bana, gihadlok siya niini og ikiha og ipapriso sila. Gihadlok silang ikiha no unya ipapriso kuno sila sa iyang kaipon karon. Sumuni ang mga pangutana. Nakasal mi sa ako ang bana, 17 years old pa lang ko. Binukid nga kasal nga gitawag sa amo og daga. Sakto ba ning ako ang pag-pronounce ani kay di ra ba ko suhito ha? Kaning I'm sure siguro no mga taga Dipolog kahibaw ani no. Kaya lagi menor de edad pa man lang siya. Balido ta ba ang maong kasal now? Ang ako ato lang i-explain ako kay karon pa ko kadungog aning term dinha sa Dipolog kanang daga no I don't know unsay unsaon na pag-pronounce but ang kaning kaminyoon og kaning kasal usara gyud ang balaod nga namuno og ato ang sundon ani and that is the family code. Ang family code na anay giingon nga formal ug informal formal nga kanang requisites no meaning to say ang importante gyud ani is kinahanglan 18 to 21 na ay parents consent pero ang 18 pwede na maminyo. Ang giingon lang ani is that between 18 to 21 kinahanglan na ay pagtugot sa ginikanan. Now sa kanang higayon pa lang dili na valid ang imong kasal tungod kay 17 ka. Ikaduha, kinahanglan consent should be freely given meaning inig-ingon nimog aydo tungod na kay wa ka gipwersa, wa ka gipugos ug kusa ng imuhang pagtunga anang imuhang kasal ug pagtando nga magminyo ka. Ikaduhang punto, diha dapita, di pod ko kaingon nga valid tungod kay ning ingon man ka sa imuhang suwat nga ang imuharang tiya or iyaan mo ining pugos nga ipaminyo ka atong imuhang bana nga 32 nga na byudo. Sunod, kanang giingon nga kinahanglan niya di man ka kaning duha alone ba di man good especially sa edad di man gud ka maisuhan og marriage license kay 17 pa man ka so ang akong pangutana di gud wa man jud kay marriage license giunsa to ang inyong kasal no katulo sunod marriage ceremony granting nga naman niubra ang imuhang marriage license gibakak siguro to no ang edad no ang marriage ceremony nag-ingon duha ra gid na, civil or sa religious natong ceremony. Civil gani ang pwede mo kasal based on the local government code mayor. Ang family code atong sundon ang huwes. Kumaingong kag religious ceremony, base na kung asa og unsa imuhang relihiyon maoy mo kasal nimo. Pero di gyud gihapon ka makasal kung why marriage license. Di ka ma-issue og marriage license kung di ka saktos edad. So in those instances alone, makaingon ko nga dili gyud to valid ang imuhang kasal. Kaduhang pangutana, nagkabuwag mi sa akong bana tungod kay di mi magkasinabot. Tingali tungod sa among age gap, of course, no? And dili pa gyud ka ready at the time nga maminyo ka. Kay 17 years old pa man kuno siya ato o nya siya 32 byudo. May nakaingon nako nga pwede kuno siya iyang banak adto kay menor de edad kuno siya, pwede ba? Now, pwede gud na nga mawalang bisa ang imuhang kasalang. Ako alang yung, the best thing kay kanami kag dagawa ko kibaw kaning kag sa binukid. The best thing for you to know kung maingon ba jud kag himo ba tong valid ang imuhang kasal is to check ngadto sa PSA katong NSO nato sa una, magkuha kag certificate of no marriage. Mukuha kag suway og naabay copy kung narehistro ba tong imong kasal. Kay kung wa to narehistro because kay tungod lagi nga daghan man gyud tog depekto no. Pero pwede man gud gihapon na nga naman ni obra mo nang narehistro imuhang kasal. So mahug siya kung pananglitan wa kay kopya no certificate of no marriage meaning to say wa to narehistro imuhang kasal as if wa gyud ka naminyo kay di gyud to siya valid. Or lain nga sitwasyon maski pag di valid tungod kay ang kamatuoran no di man gyud ka pwede maminyo ato pero basin nakalukat og marriage license kay gimaniobra gibakak ang mga edad ug ubang mga impormasyon para lang gyud makasal ka unya na rehistro ang imuhang kasal although dili valid pero dili man ikaw ang mo deklarar kay naa na may marriage certificate no kanang na rehistro man siya kinahanglan mong magpaanal.
para ma-declare nga invalid tung minyuuna no ug wa tuy bisa ang maong kasal. Okay? So kaya that's the best thing nga pwede nimo mapa check. So pwede dili ka makiyas imuhang depende no kay kung di man gito siya valid pero magdepende lagi sa situation unsay imuhang pwede buhaton. Depende siya kung narehistro ba siya or wala. Okay? Ikatulong pangutana, pabayron kuno ko sa ako ang bana sa tanan niyang gasto nako ilabi na sa iyang pagpaskwela nako ug sa gasto niya sa among kasal. Makabayad ba ko kay nagbuwag ni? Pero siya may nagpalayas nako, wala. Dili ka makabayad ana because wa man tungod man to nga freely given man to niya ang katong maong higayon katong nagminyo mo ug gitratar man kaniya as iyahang asawa atong panahon na then especially kung pananglitan man ganing na rehistro tong inyong kasal, pwede man gid kaniya mapaskwela. In fact, posible pa ganing nakay bahin no sa conjugal properties kay mahog man gyud nga officially minyo mo although in truth and in fact dili gyud valid ang inyong kasal. Sunod nga pangutana, ikiha kuno mi sa ako ang kaipon kay nag-ipas ako ang bana kay nag-ipon mi, mapriso ba mi sa ako ang kaipon nga wala man sad mi anak. Makagukod ba di siya nako bisan wala mi papel nga gihawiran sa akong kasal. Okay, munay ako ang pangutana nimo. Para ma-sure ka inday nga dili ka makiha, okay? Is una, i-check yun nimo, balik ta, i-check yun nimo kay kung wa yun na rehistro ang inyong kasal, di yun kaniya makiha. Kung pananglitan man gani na rehistro, no? Pwede ra nimo himong defense, but kinahanglan yun nimo ipaanal ang imuhang kasal, dali ra man gyud pug kay na dakligon man pug kay kagbasihan kay para dili naka makiha niya nganuman kay for as long as naay rehistro or narehistro tong inyong kasal, dili man gud ikaw ang magbuot kung valid ba to or dili maski pagkahibaw ka nga at that time nga naminyo ka, dili dito sayop gitong kaminyoon, maski paghibaw ka nga ang kanang papel nga narehistro didto, dili to valid, dili na manggod na, di man na pwede mo ingon buhat ka og sukwahi sa no sa mga sa mando sa balaod nga imuhang tumanon isip usa ka minyo not until mawalang bisa na ang kanang imuhang kasal nga narehistro. Okay? So like I said, ang tubag ani, kung magukod baka magdepende. Kung narehistro imuhang kasal, posible kang magukod. Unsay lusot nimo, ipaanal nimo ang imong kasal kay maanal man gyud na. Pero kung wa to narehistro, way papel, way marriage certificate, inig-check nimo, single ka, wa kay record nga naminyo ka, then dili ka makiha. Okay, Alicia? Og mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.